As Jesus was praying in a certain place, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray. And Jesus himself, on his own words, has given us his promise, that he loves us, and he is our God, our Father who art in heaven. And he said, when you pray, say, 我们在天上的父 Hallowed be thy name. อาณาจักรเจ้าสิสำเร็จ Come up sama, kathalika alal ar. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. 저희 죄를 용서하시고 Slik-oso bitilyer våra syndere. Ayaw itugot nga madaog kami sa mga pagsulay. at iadya mo kami sa lahat ng masasama. ของคุณมาแล้ว Amen ให้มันเกิดขึ้น Amen. Salat. Amen. We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering, and all the while you hear each spoken need. Your love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through
or the aching of this life is the revealing of this greater thirst this world can't satisfy. What if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, are your mercies in disguise? Masinagon og matang isong pahiyom ang among gianda mga kahigalaan og uban ni kami sa pagbati sa matag usa og usa ka malipayong adlaw Sabado. Good morning and happy Sabbath. Happy Sabbath and welcome, Jim. Okay, kay kitawagan ko gabi Galing na ako karon. Tungod kay si Pitts ng hospital si Pitts. Get Wilson Pitts. Salinto sa Juan sa New Year. Sobrahan sa kaon or nasobrahan sa trabaho? Basin kailangan siya magpaso. Or Kamingaw siguro. Kamingaw, tamo si Kamingaw. Kay layo ba yung pamilya to sa Luzon. Pero Get Wilson Pitts, ang pagampo namo kanunay mag-auban diha kanimo. And karon mga kapaglaom no, nindot ang atong topic, Sir Jim. Yes, about prayer. A connection to my soul's destination. Yes. Mao na siya atong topic karon. Og daghan nabi sa opening nato ganina, daghan nagisgot og daghang language ato. Daghang language sa atong prayer. Makita nato nga ang benefit sa prayer ba. Parera na siya nga mag-learn kag language. Lisod at first di ba na kay mga phrases memorization, words nga memorization. But in the long run kung ma-learn na ka sa isa ka language, na siya positive effect kay nga no, maka-gain kag friends, di ba? Kay syempre makigstorya na ka sa mga Japanese or mga Chinese kung maka-learn kag language. Parehara po na siya sa prayer. Kung maka-learn ka og kung you have that prayer, no, mag-ampo ka, maka-learn ka og naka-intimate relationship sa Ginoo. So in prayer, we have one language, the love and grace of God. Wow. Yes, nindot kayo. Mao na nga ang pag-ampog yun, mao na ang imuhang communication ngadto sa Ginoo. No, daghang mga experience atong nasayran kung magsimba taw nagkalain-lain nga mga lugar, doon na nagkalain-lain nga mga experience silang kinabuhi about prayer. Yes. The power of prayer. Bisan kita tagsa-tagsa nato. Kung doon na tay dili lang kay na moabot sa to ang problema, muluhod ta magampo. Bisan walay problema kanunay kita magampo. Pero mangutana lang po kanang kung inyong prayer matubag sa gitubag sa Ginoo or wala pa gitubag sa Ginoo, unsa may epekto sa imo ako'y awing? Sa ko paabot lang ko tubagon sa Ginoo. Pero kanang kung mga pagampo nga gitubag sa imo. Kung gitubag ang pagampo sa Ginoo, gitubag niya ang akong pagampo, siyempre magpasalamat ka. Kanang dili lang kay pasalamat nga simple, triple o unsa pa nga pasalamat o kay gitubag mo na sa pagampo. Labi na og dunay mga balatian, mga miracle nga diha insidida nagampo ka, gitubag, no? Unya tubagon, grabe makatulo gyud ang imong luha nga tinuod gyud nga naa ang Ginoo kauban nimo. Yes. How about imo Yup? Unsa man imong experience about prayer? Dili pod basta-basta atibing, no? So personally daghan pod ko mga pag-ampo sa Ginoo nga naay natubag, naapoy wala, naapoy dugay natubag. Ako lang na-learn nga kung naa kay relationship with God, pasabot ana na kay faith sa Ginoo, Yes. diba? Amen. And if na kay faith, na kay relationship, in every good relationship is about a good communication. Yes. Kung naatay relasyon sa atong isig katawo, maki-communicate magid lang, diba? Now in our part, ang atong way sa atong pag-communicate sa atong Ginoo is dapat moampo ta through prayers. And dapat in every prayer nga ato ang pagabuhaton, i-express nato ang pagpasalamat ginato sa ato ang buhing Dios. Dili lang kay muduol lang kaniya tungod kay na kay problema. Yes. Kay kasagaran man nato sa tawhanon nato nga kuan, muduol lang ta sa Ginoo sa pagampo tungod kay natay problema pero dili din na siya mao dili sa tanang panahon kanunay jud nga magampo sa Ginoo. Yes, and dili po siya effect sa giingon niya TV nga na siya positive effect. Yes. In every prayer no, labi naatay atinan or unsa ba diyan natay buhaton, if mag-ampo ta lahi ra gid ang confidence nga iyang
nga naa sa ato. Yes, tinuod yun na. And muna ato na-experience na the power of prayer. Ako pong nabasahan nga, kanang power of prayer, dili lang na siya result sa person nga nag-ampo or kita nga ga-ampo. The power itself resides in God nga who is very powerful, nga modungog yun sa atong pag-ampo, no? So if mo ampo ta earnestly, purposefully nga mag-ampo yun ta according sa will sa Ginoo, God responds powerfully. Muna ato ang atong pagahisgutan karong kabuntagon mga kapaglaom. And speaking no of pag-ampo, ang kinatibuk ang pamilya sa Seventh-day Adventist sa tibuok kalibutan na kalibutan nagpahigayon og napulo ka adlaw nga sa pag-ampo. Hindi sa prayers siya. So kini ang pag-ampo, i-acknowledge na to ang gahom sa Ginoo. Siya sa balang espiritual lang sa ato ang mga lidere sa iglesia, dili lang sa komunidad, apil diri ang atong nga nasod mga kapaglaom. Atong isangyaw ang mga milagro sa atong buhing Dios nga nagadungog sa atong mga pag-ampo. Og diskubriha mga sugilanon sa relasyon, pagpaligon sa relasyon ngadto ni Jesus, pinaagi sa pakigdugtong ngadto sa atong destinasyon. Be a part of us today as we talk about prayer in connection to my soul's destination. Dinhi sa inyong pinaka unang kagig-uban diri sa matag Sabado diri lang sa Panibaya sa Kabuntagon World. Siguro nga kagabi
fuel our faith, but music keeps us alive. Another hymn to God, mga kapaglaom, ang atong mapaminawan gikan sa Fascinating Voices diri lang sa Harana sa Kabuntagon. It's easier to see the bad of men than find the good. For the only way I ever feel the way you do is to see them all through loving eyes. I look at them through you. See my brother, oh, through your eyes. May he never walk alone. Place in me a tender heart and bind us in your peace. That's when I've learned to see my precious brother through your I spent my life away as you did when you were here. I searched the lonely heart most and helped to dry the tears. For the only thing that I can take to heaven when I go is the one I touch in Jesus' love. And take the time to know through your eyes. Help me see my brother, oh, through your eyes. May he never walk alone. and place in me a tender heart and bind us in your peace. As when I've learned to see my precious brother through your eyes. Through your eyes. Help me see my brother, oh, through your eyes. May he never walk alone. place in me a tender heart and bind us in your peace. As when I've learned to see my precious brother through your eyes. Place in me a tender heart and bind us in your peace. That's when I've learned to see my precious brother through your Thank you so much, no? Atong pasalamatan atong singers na Fascinating Voices. Gikan kini sa Labason, Zamboanga del Norte. Yes. Salamat kayo sa inyong, inyong mga matahom nga awit. Second Sabbath of the year karon nga adlaw. Aduna ba kita gipangbati? Aron mapadayon nato ang atong kaugalingon nga makabaton og maayong panglawas. Aniya si Doc Laila alang sa Health Bits.
breathing encourages full oxygen exchange, that is, the beneficial trade of the incoming oxygen for outgoing carbon dioxide. In order to have a good blood, we must breathe well. Full deep inspiration of pure air, which fills the lungs with oxygen, will purify the blood. They impart to it a bright color and send it a life-giving current to every part of the body. A good respiration gives the following benefits. Number 1, it soothes the nerves. Number 2, it stimulates the appetite. Number 3, it improves digestion. Number 4, it induces sound, refreshing sleep. Number 5, it relaxes the mind and body. And number 6, it increases energy level. This is Miss Laila reminding you, it is by communion with Christ daily, hourly, by abiding in Him that we must grow in grace. Be healthy is a wise choice. Ma'am Lai, sa imo ang health tips no sa deep breathing. Very Deep simple. breathing, very simple. Ginhawa lang ka in order gusto ka makaangkon og kanang good circulation sa imo ang blood. Mana lagi Deep nga og nay makuyapan na ino lagi na wala dia. Dili kanang sa panahon nga tense bitaw kay atong cells kanang na-stress sa yes. Kanang kuan kayo, grab o kanang kulba kay ka. Ginhawa para good im circulation, maabot sa imo utok, maayo imo ang panghuna na. Yes, mana na joke-joke di ako muduaw og hospital, nagproblema na dia, nagproblema ginawa ingno pagin nga ginawa lang dasi. Para mabuhi ka. Pero lahi na siya nga ginawa. Dili kita mo utong mga kapaglaom ginawa kita. And mga kapaglaom no, balik ta sa to ang discussion or sa to ang topiko karong episode, prayer. No man is safe for a day or an hour without prayer. Agree ba mo na? Agree. Check. Unsa man yung definition sa prayer? Ikaw sa iyo. Akong definition siguro sa prayer, muna siya pinaka-powerful nga tool nga pwede na ito gamiton. And sa kuha, mao gina siya imuhang gamiton matag adlaw. Before ka matulog pod, then pag mata nimo, mao gina imong gamiton, mao gina imong kasangka sa tanan nga panahon sa imong kinabuhi. Silbi mao na siya iki sa matag buntag ug lock na siya sa gabi. Yes, ug karon ka buntago natay panultihon. Unsa natong panultihon or panultihon inspirasyon. Kini gaingon og pray the hardest when it is hardest to pray. Wow. Og sa Bisaya pa? Ikaw do. Sa Bisaya pa? Sa Bisaya pa. Grabe jud nga pag-ampo. Oh yes, grabe nga pag-ampo sa panahon nga feeling nimo lisod kaayo. Yes. Naay ko'y nabasa nga if you feel discouraged daw, mudo na ang time nga mas moampo jud ka mo ni direct discuss. Mas moampo jud ka kay ang Satanas. Kabalo siya nga ikaw nanginahanglan og spiritual aid ba, then mas kabalo siya nga ipalayo kanyag samot. Kay syempre kuan mo ka diskuryo kay ka na kay mga you are challenged ba. So muna ang panahon nga mas moampo ka mo luhod, mas muduol ka sa Ginoo kay ang Satanas pod. Grabe pod iyang forces nga mo palayo sa imo. Kaya na si Satanas dia, sige ayo pag-ampo, ipag-ampo, manam na ipag-ampo. Kaya mayor ba na siya mubasa sa ato ang mga action, sa ato ang So dapat gid nato i-practice nga mag-ampo kita sa makanunay. Yes, og naatay sugilano no nga ato ang pagasayron karong kabantagon a story ni Tata and Atet. Ato ning tan-awon diri lang. When he said, "No, we're just brainwashed. Maybe there is no God." Na wala ni gyud Ginoo, wala gyud. Ngin ko nga gila ra kita nang Ginoo nila. Kay pangorta man daghang kay reliyon. I can smoke like 1 to 3 pack a day. I almost give up. Almost. I don't deserve this, Lord. I deserve better. Taliwala sa mga daghang pagsulay, ang gugma ni Tata ug ni Atet nagmadaugon samtang sila giusa sa kaminyuon sa tuig 1996. Human sa unom ka tuig nga panag-uban, nahatagan og tsansa si Atet nga makatrabaho isip usa ka nurse sa United States of America. Kadtong naa nami diri, I work nights because of the material things we want for ourselves. Kinahanglan ka bukayod pud ana, no? So work 7 days a week. Yeah.
24/7. Na wala, nag-anam-anam na gyud na wala na gyud nagsimba. Kay nagsige na malag paningkamot. Gipanalanginan sa material nga mga butang ang ilang kaminyoon. Balay, kwarta, career ug uban pa. Apan bisyo, grabe akong bisyo rin. Kay dali ra man gud. Ako ang mga barkada puros surrounded by bad influence. Bad influence, grabe. So, ang kuan, ang kuan yun, wala gid ang Ginoo. Sa imong kinabuhi. Wala gid. Oh, ang ako ang kaabunda. Oh, yes. Muna nakay daghang kwarta unya. Could buy everything. Wala gid Ginoo ba? Drugs, grabe. Mo gid nakawala daot. Wala gid. Nakatagamdam og mga pagsulay si tata og si atet. Adunay mga material nga mga butang apan walay kalinaw sa Pinoy-anan. Usa ka pagpukaw sa iyang pinalanggang anak ang nahitabo sa kinabuhi ni tata ug ni atet. In the Philippines, although our life was simple, but we're happy. Grabe ang kuan pod, ang pagsulay mo. Ang so, grabe ang paningkamot tanan, wala mi wala mi nakuha tanan. I told God, I'm gonna give him back to you. You're the one who gave that to me. I'm giving it back to you. I don't deserve this, Lord. I deserve better. Daghang mga panahon nga gusto na mo give up, apan ang Ginoo wala mi biya kanila. We almost give up with each other, huh? Even with all those material possessions we have. Kamu as husband and wife. Yeah. Sa ilang kinabuhi adunay mga turning point nga nagtulod kanila sa pagtalikod sa ilang mga kabtangan ug midesisyon nga limtan ang tanan. This is also one turning point for me when he said, "No, we're just brainwashed. Maybe there's no God." I was like, "This is it." I told you that. Yeah. I said, "This is it. We have to pack. I don't know where we're going, but we have to pack." Anywhere. Just go somewhere. Pack up and then go somewhere. Go somewhere. It's just us, you know. Yeah. So we went state to state, New York, Ohio, anywhere. Yeah, because we really have to get out of Maryland. That's why we decided not to go back there. Mibiyahe sa walay klarong direksyon si tata o si atet. From Maryland to Ohio to New York. Sa pagbangita o kalinaw, uban ang kalipay. So you left your job without thinking anything? Yeah. Just no hold bars? No. Because sometimes things of people are more important than our possessions. But they are possessions. We could find it. But relationships, that's hard. Tuig 2015, gidala sa Ginoo ang duha niya ka anak sa California ug dito ilang nakaplagan ang bagong paglaom. Nakita namo sa lasda ang kanang sulit ba sa buwan sa membro. Oh, and but then family. I look to them like really true believers. Nadasig si tata sa iyang pagbalik sa pagpangalagad sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo ni atet ug sa iyang mga higala. Og sa tuig 2016, usa ka panalangin sa dihang si atet ug tata midawat sa Ginoo sa kinatibuk-an nilang kalag ug kinabuhi. What really made me go to the Adventist is that when I saw that he was influenced by his friends and his life start changing for the good, and I could see that his life is turning around. Unsa ka importante ang prayer ate sa inyong napagdaanan sa kinabuhi? That I've been praying for a long time, and I even asked one of church member in Lasda to help me pray for him because I couldn't do it. I couldn't do it anymore. So they helped me pray for him, and then I could see the changes. Good kayo prayer. Grabe. Mora na siya ka mong saligan karon.
Everything na mo gikinahanglan, pray. Gusto ko na makakatawa Salamat ko. permanente o kung sa gikinahanglan, pangayoon nimo sa Ginoo kay iya man sang gingon nga yang ihatag ng yang mamang pangayoon. So prayer importante kay sumo. Every day good permanente magampo. Sobrahan na magani usahay. Ang bugos nga pagsalig kang Hesus maoy nahimong ligong pundasyon sa ilang pagpadayon sa ilang journey nga gipanday sa mga pagsulay. Salamat kay ko dito tanan. Very thankful kay ko. Huwag yung pasalig sa Ginoo. Sa pas akong pagligoy-ligoy. Naagid siya. Huwag ko niya gitugyan ba? Napagos may lang prison ako. Ay grabe naman, kusulungay kong pangalan nito. Tinamagin akong iladuha. Yan yung kong giiway, tagaan, yung pinagdalang na kalayo. Grabe, kung nakaupan nito, wala pa rin. Before, the Bible was just mere words. Just mere words, like stories. Stories in the Bibles. But when we know God already, it's like walking. Walking on the words of God every day. God provides all our needs. Yep. All those words in the Bible came through life. No? It's not mere words anymore. It's true. Your message to your friends who have been an instrument that you were lead back to Jesus Christ. We love you guys. Thank you. Thank you. You know, you don't know that you saved someone's life. Why have you chosen me out of millions? Your child to be. You know all the wrongs that I have done. Oh, how could you pardon me? Sa kinabuhi kita mapanon apan atong hinumduman ang Ginoo andam sa paghatag kanato sa kinabuhi dayon kung ato lamang itugyan ang tanan ngadto kaniya. Sama ni Tata ug ni Atat ang atong pagpanaw ining kalibutan adunay daghang mga detours ug atong lauman nga adunay magasapnay kanato kung kita maluya o mawala ng paglaom tungod kay si Jesus ang atong ugma ug ang atong walay katapusan. My life I now give for you. I will live and walk by your side all the way. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a man could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. Counselor, comforter, keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost the way. Oh, we've hopelessly lost the way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give
sing dinhi sa panibaya sa kabuntagon mga kapaglaom. And nini karon nga kabuntagon tungod kay maghisguta about prayer. Yes, in connection sa atong topic nga prayer. Mga Yes. kapaglaom nami activity diri sa set. Natay gamay nga kwan, twins. Natay gamay nga Kami ra po'y dili- mo-perform. Natay gamay nga bawol. Kay ug dako ni siya mulapas mo magini. Dili gina siya gamay wing. Dako yun na siya. Lagi kay og dako ni siya mulapas ni gamay-gamay ra Gamay ra siya. yung sulod. Natay So, bawol dere. kaniya itong activity, mo rin siya Q&A. Yes. So, ako yun na. So ang mechanics, mechanics. naay atong mubunuta diha, ang atong mabunuta na ay picture og Yeah. naay pangutana. Yes. So, ako yun na. So good si Ako Awing. yun na. Excited Mas ka, Kuya Awing, Magulang sige. mo na. Oo. Okay, basa. Wala man mo gikura wing. Dili Sige mo na na lang. ni siya. Dili oh. So, ang imo Pangutana. Kuya Awing, what are you thankful for God? Unsa na siya nga Yes. picture? Oh, nara. Picture, gift. Gift. Okay. Oh, gift ni siya. Dire Kilson, mo Oh, ni siya. focus. Okay. gift. Opo, naslipdan. Okay. Oh. So, So pasalamatan nim sigud. Ginoya. pasalamatan ako sa Ginoo kay gitagaan ko niya gamay nga business. Then gihatagan ko niya og kaalam. No? Ako simple ra man ko nga tao. Dili mo tataas kayo og mga kanang gitawag ambisyon sa kinabuhi. Mo na pasalamatan ko niya tungod kay na ako diri naga-volunteer sa Hope Channel tungod kay naamang ko'y gitawag natay source of income nga atong magamit matag adlaw. Mo na nga na ako diri nag-volunteer sa Hope Channel. Pasalamatan. Wow, Then tagaan tag usa ka gwapa nga asawa ug duha ka mga gwapo nga kabataan. Hi, Ate Gracie. Sip kayo. Nasa ni Tuyo na pangayon. Ano niya May ba? pangayon eh. Okay, next. Next, si Jim sa. Jim. Sige, Jim. Ikaw bunot. Sa mga. Okay. Ako adiri is duha ka kamot. What can you do for God? What can you do Yes, for ako God? mabuhat siguro sa Ginoo nga mo buhat ta sa bulhaton, na sa pagtabang sa uban. Di imong gunitan ang uban mga kamot para magkahiusa mo, dili lang ka ikaw lang. Imong danihon ba nimo imong asawa, imong mga anak, imong mga silingan o sa imong care group nga mutabang sa uban labi na dito sa mga kabus sa nanginahanglan. Next, Yop, ikaw. Ako? Sige, Matag Miss Universe, ani next? Next. Next. Itong mahiwagang baon. Wala dyan, Dili wait. na inside job, ha? Di ba bunot gina diha? Wala na dyan. Ako na So, lang. Ikaw kay last. ang ako ay, cellphone. Cellphone. Ang nakabutang, wasa Kuya Awing. Sige, basa. Okay, basa, Wing. What would you like to tell God on the other end? Okay. On the other I-focus. line? Sige, i-focus sa camera. Cellphone. So, Sa maniyop. cellphone. What do you want to tell God in short? Ang ako naging prayers every night is that namang ko'y worry about future. Asa ko paingon, unsa ang ako ang mga maunsa ko in the future. Lagi. So ako yung ginapray sa Ginoo nga tagaan yung kanyang strength, no? Nga iya kong ubanan all the way in every circumstances. Siya akong mahimong strength, mahimo na akong hope, no? Kay dili mo ginatong mapili ang mga circumstances maabot sa atong kinabuhi. So ako lang gigipray nga magpabilin kong ligon nga naa sa iyahang side. And lastly, ginapray gyud ako nga Lord, please tagaig place ang akong family diha sa kingdom nga imong gi-prepare. Wow. Sa imong pagbalik. Last, ikaw, Bing. Ikaw last, Ako. mana sila Indra oh. Lain good. Sige, wala dyan lang. Last. Isa ka ni. Okay. Okay. Tiil. Wow. Tiil. Where will you go for God? Where will you go for God? Siguro, sa ko, si Jim Manggod employed sa itong institution. Siguro, ana na lang, kung asa mi dalon or asa mi assign in the coming years, siguro, kung asa mi ipadala sa Ginoo, we will go wherever He leads us. Ana lang. Wow. Hand in hand. Yes. Mao din nga sige po kag bakasyon. Ha? Sige kag Oh, bakasyon. syempre, kuyog jud. Laag. Anyway, asa Yes. naman ta? Okay, Wing. Yes. So, mao to ang ato ang tagsa-tagsa nga mga opinion sa Sa ato itong mga about faith. pagkapaglaom, no? Kung pwede sila ganan mo sila mo comment sa ato ang pwede. kwan, pwede. Pwede kayo. Give sila So mga comments. kapaglaom, kung aduna tay kultura nga nagkalain-lain anang gitawag racist, o di ko kabalo unsay Bisaya ana, aduna usay pag-ampo usa kini nga atong tan-awon mga kapaglaom aniya. In this hall are the professional missionaries from Mindanao Mission Academy and Mountain View College, a Seventh-day Adventist educational institution which is established to train, equip, and develop men and women who will touch the world with kindness, compassion, grace, and most of all, represent Jesus to the world. This is the joint reunion of the Mindanao Mission Academy
and Mountain View College alumni here in United States of America with this year's theme, Keep the Faith, Finish the Race, held at the most visited city in California, San Diego. Some of us were saved in the nick of time from sudden death of the eternal kind and are not expected to be spectators, but ought to be partners with Jesus Christ in his mission to seek and save the lost. Christian education is really different than those who are in the world. Yes, of course we have the system all throughout the church, from the conference down to the local, and we maintain the standard of our church. And it so happened just very recently that one of the officers of the African division came and told us about how thankful they are for the products of Mountain View College specifically, and not only Mountain View College, but that includes all our schools that is under our church, the Seventh-day Adventist Church. Ni Flores ning organization sa Mountain View College Alumni Association, Western USA actually, Western USA, sa dugay na nga panahon, tungod sa cooperation sa mga alumni, una sa tanan. And then sa leadership sa Alumni Association. Kay unsa may kapuslanan, kung naay reading ang mga alumni, unya ang leadership usahay kung dili yung ka-consistent sa imong pagdumala, dili na siya mo last long. Pero kay naa may gitawag camaraderie o kanang mutual cooperation sa alumni themselves and then the officers sa leadership. That's the reason why perhaps sa akong paghuna-huna nga ni last long ni siya sa karon na panahon. Ika 26th year na ni sa MVC Alumni Reunion. Unya nag-join ang MMA 2 years ago. And ang attendance naga-improve every year. Ang ministry sa MVC Alumni Association o MMA dako kaayo o katabang sa pag-aghat sa mga alumni nga mag-join unya maghimog mga projects. This is my third time of attending the MVC and MMA Alumni Homecoming. And as I observe the program, since last night and until today, I have considered that these alumni have rekindled and reminisced the past of their experiences while they were in Mountain View College and in Mindanao Mission Academy. Actually, sa school, when I was in MMA, we were taught to be prayerful, to be resilient, kay daghang challenges. So especially karon that we're dealing in my workplace, we're dealing with terminally ill patients who are dying. Then the least thing we can do is pray for them and introduce God to them. I try to get involved good sa church, which church. Sa pagkakaroon, I have a small group. Actually, they're not that small, kay mga almost 30 man me in the group. We do music ministry pretty much. So that's the biggest involvement I have sa work karon other than working in the hospital. So I would say nga if not because of Adventist education, siguro wala na ako sa church karon. But because of that, murag ang orientation nako sa akong life is diha jud ko paingon. Whether unsa man akong career, asa man ko, but I would stay in the church because I know that the church has the truth. And the only message that I can share with you, of course, we recognize your sacrifices, your commitment. And though you are here working in the U.S., but still your hearts belong to the South Philippine Conference, our country as well, and helping us in many ways, not only through your prayers, but also for financial assistance. You have been always supportive to the work back there in the Philippines. So continue to be active. The mission of the church is to call people to become disciples of Jesus Christ and to help proclaim the gospel and much more, preparing the world for the soon return of our Savior Jesus Christ. Finishing the race in this wicked world needs perseverance, wisdom, and faith. And we can only keep that faith in us if we are continually plugged into the source of life and everything. These professional missionaries
will continue to run the race, and from now on, again, their desire to spread God's love is renewed. Good morning and happy Sabbath, everyone. We're here at Christian Fellowship Mission of Seventh-day Adventist Church here in Burbank, California. And today, the church program will be communion. This is the first communion of this 2019. And as you can see, there's a lot of tables, towels, and basins for the brethren who are willing to participate in foot washing this Sabbath day. Communion comes from the word communicating. So communion is recommunicating yourself to somebody, and in communion service, recommunicating yourself, reconnect yourself to the Lord. Amen. Amen. How nice it is to meet the new year, or the first Sabbath of the year, to have this program we call the communion service. This is when we remember the Lord telling us to take part of His body and His blood. It's a good time to reflect, whatever the message may be, but the main thing for communion is we take a bite of God and we drink some of His blood, basically to cleanse our body for the new quarter. And it's about we come humbly to the Lord. It's about humility. So everybody of us should be humble, especially it's a new year again. It's not only every year, every new year, but every day we should be humble. We just concluded our communion service, and we always do this at the beginning of the year because Matthew 6:33 says, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Our church goal is to spread the good news until Jesus comes. Mga kaigsunan sa Cagayan o sa Mindanao, may kung handom na karong Pebrero, mapauli man ni. Dahil doon naman ko'y pag-umangkon niya si Marife Patalingkog, we might visit Cagayan de Oro or Davao City or Jinsan to hold a mini seminar on Weekend to Remember Couples Retreat. I would like to say all of you, if some of you or most of you, in God's own time. God bless you. It's my pleasure, not pressure, to see you and to see me one of these days in God's own time. Bye. Bye. To close, I'd like to leave a beautiful passage from the Spirit of Prophecy, Volume 1, page 202. It says, "The example of washing the feet of His disciple was given for the benefit of all who should believe in Him. He required them to follow His example. This humble ordinance was not only designed to test their humility and faithfulness, but to keep fresh in their remembrance that the redemption of His people was purchased upon the condition of humility, the continual obedience upon their part. So brothers and sisters, let us continue to shine for the glory of God. Happy Sabbath, everyone. As people who religiously pray, the Bible reminds us that the prayer of a righteous can be both powerful and effective. While beholding human suffering in the news because of calamities, we see a great need for powerful and effective prayer. When listening to friends' battles in life, health, financial problems, relational and spiritual challenges, we hear the need for powerful and effective prayer. Why prayer is very important in our life? Prayer is considered to be the most powerful weapon in the world. In all religions, Muslims, Buddhists, Christians, all can be seen uttering a prayer to their God. One of the themes we hear very often about prayer is, why should we pray if God knows everything? There is a certain human preference to believe that we can solve every problem by ourselves. In such case, why should we get God involved? To Christians, we can see many in bended knees,
But what about those who utter a prayer to God while they stand, they walk, and they sit? Will still God answer their prayer? God poured out His Spirit in Pentecost power after His church spent 10 days of prayer. Seventh-day Adventist Church Worldwide practiced the 7-7 prayer. Does number 7 hold any significant point or role in the Bible? Experience the renewal of the Holy Spirit in our lives as we take you to infinite power of prayer, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, in this week of prayer and special episode that we're giving on prayer, we are gonna talk about the power of prayer. Yes. Unsa gyud ni siya kalaw mo sa kalapad ang power ani niya, and we are so privileged to have with us no less than the LMS Director of South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, Pastor Danny Inato. Good morning, Pastor. Good morning. Og salamat sa imong panahon, Pastor. Then, Pastor, para mabawa na ito, asa gikan ka, Pastor, nga mission or conference sa Mindanao? Davao Mission. Davao Mission. Okay. Wow. Wow. First time na to si Pastor karon makauban. Yes. Pero meron pa ni niya, Wing. Kaya naapa na mo abutay. Pasunod, Pastor, no? Kontratahon na ka na mo. From Davao to Cagayan. Bitaw, mag-istorya ta kay earlier, di ba, bro, hisgutan na ninyo, Wing, kung unsa yun ang prayer. But karon, Pastor ba, as a Christian Pastor, unsa yun ay ka-importante ang pag-ampo sa ato ang Kristohanong pagkinabuhi? Kana nga pangutana, mura o para nako dili kay importante kun dili pinaka-importante. Okay. Not only very important but very important. Ngano man siya, Pastor? Depend ang inspiration nagaingon nga prayer is the breath of the soul. Mabito na nga si Paul nag-ingon siya sa 1 Thessalonians 5:17. Memorize na bisan sa mga gagmayng bata. Pray without ceasing. If we cease to pray, we cease to breathe. Ayun. Parihara po na nato nga sa ato ang physical nga panginahanglan nga ang ato ang hangin nga giginhawa. Muhunong ta o ginhawa. Muhunong po atong kinabuhi. Kung muna ka-importante ang prayers. That keeps us alive. Diba? So, Pastor, doon na ba po'y dako nga kalainan o kaayuhan ang pagampo? Daghan kaayuhan. Dili kay gamay nga kaayuhan, kundi kinatibukan sa itong kinabuhi ang pagampo maugyod ang pinaka magahatag og kaayuhan. Kay kung gubot imong panghuna-huna, kung magampo ka, you will have peace. Ayun. Kung kulang ka sa kaalam, kinahanglan ka sa pagampo. Yes. So muna nga kinahanglan gyud kaayo nato. Kung wala tay pagkaon, magampo ta sa Ginoo. Ba? Kinahanglan. Kay in other words ba, it keeps us going. Ba? Kay murag mo na siya ang hatag sa atoa og paglaom, di ba, Pastor? Og ang connection nato dito sa Ginoo. Yes. Pero Pastor ba, ang Bible, Pastor, have given us guidelines on how to pray, but then there's a specific text sa Bible nga nag-pray, nga nag-ingon dito nga as you pray, di ba? Isa sa mga kabili ni Jesus is as you pray in the name of Jesus, di ba? Through Him. Nganong inana siya, Pastor? Nganong dili man ta, nganong wala man siya sa Bible giingon nga moagi pa kag ani pang kinsa pa ning mga tao? Inana. Tungod sa katarungan nga kita gilukat sa Ginoo dito sa Kalbaryo sa krus. Ang tag-iya sa ato ang Ginoo na si Ginoong Hesus. So kay siya may tag-iya, siya maoy dunay katungod sa tanan. Okay. So walay lain nga dunay katungod nga ato ang sangpiton ug atong ampuan gawas kang Ginoong Hesus. Tungod kay gilukat ta niya, o kung gilukat man ta niya, dili na wala nay lain nga tag-iya sa ato kun dili si Ginoong Hesus ra gyud. So tanan gyud i-address nato ngadto kaniya tungod kay siya man maoy tag-iya sa tanan. Pero before, Ma'am Jel, sa wapagi nagpakatao si Jesus kalibutan, ang pag-ampo sa una, Pastor, iagi sa nato sa mga pari. Iagi. Magdala taghalad. Priests. Sa mga priests. So, pag nana si Jesus, dito na kay siya man ang last nga halad. Siya na siya. Pero, kada nilawing ba, side bit lang ka na follow up na to, Pastor. Unsay di epekto, Pastor, kung for example, muampo ko sa lahi. Dili ko mo direkta dito ampo sa ato ang Ginoo. Na siya epekto sa ato
dili man gyud siya mao kay ang pattern sa Biblia nga giingon Jesus is the way, the truth, and the life. Ayun. So diya siya ra gyud ta mo agi. Diretso na gyud. Wala na ilain. Wala ilain. Kay dili man pwede nga moampo puta dito sa mga makasasala. Parihara po nato nga tao. So mao na nga kining wala say authority kumbaga. So isa ka requirement ba? Dili siya requirement, isa niya ka persona. So Pastor, aduna ba'y ika-rekomendar ang labing maayong panahon sa pag-ampo? Kana. Kung nabasa ninyo ang ato ang morning devotional gahapon man siguro to. David recommended to the best time to pray is in the morning. So kung magngita ta og panahon nga nindot yung kaayos pag-ampo, panahon sa sayo nga kabuntagon. Pero anytime is the best time to pray. Okay. When you are happy, that is the best time to pray. When you are sad, that's the best time to pray. So anytime, para nako anytime. Dili lang kay problemado ko karon Ay, ako paghayahay ko karon. Wala na siya. Limot na sa tanang panahon. Sa tanang panahon. Is there like ano siya, Pastor, kung na-specified nga, na-recommended nga best time to pray, is there also like a specified nga best place to pray? Yeah. Ang Bible nag-ingon nga kung mag-ampo ta, musulod ta sa ato ang kwarto, manindot manggod nga kanani ang mo ampo ta nga kanang wala bitay makadisturbo. Wala makadisturbo kay kaning ang ato ang panghuna-huna direct yun nga to sa Ginoo kung mag-ampo ta kaning kung mahimo nga wala tay mga gadget nga dala wala tay mga makadisturbo sa ato kay usually manggod kaning karon nga panahon ako mamatikdan kung mag-ampo ta mo kalitag og ring ato ang cellphone undang madisturbo kita sa itong pag-ampo. Dalion na lang ang pag-ampo. Kinag-ring na ba? Basig negosyo ni. Gani. Okay. Kanang, Ma'am Jella, lakbit po ko gamay. Kanang pag-ampo nato sa church, kinahanglanon ba gina nga moadto ta sa church or mag-ampo? Not necessarily nga kung dito kita sa church mag-ampo. Kay bisang asa ta. Bisan kung mumito nang giingon nga pray without ceasing. Not necessarily nga anytime nga bisan nagsakay ta sa bus, bisan kung naglingkod ta o asa ta nga dapit, you can directly communicate to God. But siguro, Pastor ba, it helps that you're in the church because of the solitude or the quietness of the church. Pero wala gid siya necessarily yun nga ato pa kag church ay ka mo ampo. Ba, Pastor? Dili gyud ingon nga kinahanglanon nga kanunay mo adto kita simbahan. There is always a time for everything. Na kung worship service na diri ta sa simbahan. Pero kung maglakaw ta sa atong mga trabaho, sa ato ang mga pagbiyahe, we can always pray. Correct ba? Pastor, siguro unin. Okay ba? The power of prayer, dako pa yung kay nina to siya isbutanon ba, Pastor? Pero Pastor, in closing ba, kay kita Seventh-day Adventists are uniquely practicing the 7-7-7 prayer that every 7, di ba? Mag-ampo ta. Unsa na siya significance ana, Pastor? Kining 7-7-7. In biblical numerology, 7 is signifies perfection. Pero kining 7-7-7 nga prayer program sa atong worldwide church. Yes. Nagakahulugan kini og 7 number 17 is the Seventh-day Adventist. Yes. Pray every 7 o'clock in the morning or in the evening, 7 days a week. So that is why 7-7-7 prayer. So di ba Sharo di nagyug ka mawad ano guide ana. Pastor Bag, kuan Pastor kay pero mayroong first time ra gyud nimo Pastor. Greetings nimo Pastor og your imuhang mga parting words sa ato ang mga kapaglaom. Akong greet sa mga taga ato ang mga kapaglaom. Pasalamat ko sa ato ang Hope Channel South Philippines sa pag-invitar ka nako dinhi niining sayong kabuntagon sa Panibaya sa Kabuntagon o akong panghinaot nga sa tanan nato nga mga kaigsuonan sa atong mga televiewers nga ang pag-ampo di gyud nato hunongon tungod kay dinha ra gyud ta maka baton o kalig-on
sa ato ang pag-alagad o sa pagpadayon sa atong pagtuo o pagsalig ngadto sa atong Ginoo, samtang naghulat ta sa iyahang pagbalik. Okay? Ayun. Thank you, Pastor. Thank you kayo, Pastor ha. Sunod na po, Pastor. So, atong mga kapaglaom, ba? Wing, atong nanumduman lang yun. Like as what mentioned, Pastor, prayer is the breath of life. Muna siya atong connection that keeps us going. Let's make it a habit. Murag, bago bang tuig, so ipadayon na to ang atong paghimog resolution that this year we would be more prayerful so that we would be getting closer to our Creator and Redeemer. No, mga kapaglaom, mubalik pa ang inyong paboritong programa sa Adlaw Sabado, kiniyang Panimbaya sa Kabuntagon World. Hi, ako po si Jigo Manikad at happy viewing, happy watching sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Ako si Attorney Edgar M. Chato, Gobernador sa Lalawigan sa Bohol. Keep on watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Ako si Mayor Babayap of Tagbilaran City, Bohol, and you are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Mga kapaglaom, ani na usab kita sa ato ang 777 prayer ni karon kabuntagon. Hulip ni Pitts, pag-ampo kanunay magapaabot diha kanimo tungod kay naa siya ron sa hospital, usa sa mga host ni sa Panimbaya sa Kabuntagon. And ato karon nga makauban gyapon si Pastor. Pastor, good morning. Niya kita karon na doon na tayo mga prayer request nga nagpadala nato nini karon Kabuntagon. Una na ko basa din ang imo apon doon na po ay mga prayer request dia pwede po nimo nga pagabasahon din ato din nga pagampuan. Ang una nagpadala karon si kapaglaom Jimilin Integro Hill, ingon siya, hope I can find a job this year to help my parents. Ang ikaduha si Elma Malinaw, ingon siya, despite sa mga problema namo, dili tanan mi niya pasagdan, and God bless mi niya sa financial, sa physical, and moral, and spiritual. Ang ikatulo si Jefferson Praguso, ingon siya, makakita noong takong trabaho. Then, ang ikaupat, si Kimberly Halasan, ay hope nga mas strong ang akong pamilya and spiritual aspect as well. So, Pastor, doon na pa ba kay babasahon niya ang mga prayer? Doon na po hangyo din is pag-ampo sa bereaved family, sa mga estrada, tungkol sa pagpahulay ni Engineer Miji Villanueva. Papa ni siya, ni Engineer Miji Villanueva. Nagpahulay iyang papa, no? Pahulay iyang papa. So, bereaved family sa mga estrada. So, ato silang ampuan, Pastor, labi na sa ato apon nga mga kapaglaom, nga mga OFW, nga always good nga dunay mga kamingaw silahang pamilya nga naa sa lain nga nasod nga nagsagubang sa mga kamingaw, Pastor. So, ato silang i-appeal sa pagampo. Okay? Atong iduko atong mga ulo alang sa ato ang pinasahi nga pag-ampo. Amahan namo nga labing balaan Ginoo nining taknaa sa dapit sa kabuntagon nining adlaw nga igpapahulay. Nagpasalamat mi kanimo Ginoo sa gasas kinabuhi ug nining higayon nga kami Ginoo makahimo sa pagsangpit kanimo. Nagampo kami Ginoo nga imo ming pasayloon sa among mga kapakyasan. Himua in taon Ginoo nga ang amo ang pag-ampo makadawat og positibo nga tubag dinha sa imong trono sa grasyas. Pinasahi nagaampo kami kanimo sa Estrada family na sila sa kasub-anan tungod sa kamatayon sa ilahang hinigugmas kinabuhi. Hinaot Ginoo ang grasyas gahom sa balang espiritu mo'y maga-comfort kanila. Amen. Ami mga kaigsuonan Ginoo nga dunay mga problema, hinaot niya ikaw magatabang kanila nining mga taknaa. Among giampo Ginoo ang among usa ka igsuon nga gusto siya Ginoo nga maka kita og trabaho, hinaot nga ikaw magatabang kaniya nga makahimo sa Ginoo sa pagkita og trabaho aron makatabang usab siya sa iyang maginikanan. Yes, Lord. Si Sister Elma Malinaw duna sab say problema Ginoo. Dili nimo siya pasagdan tungod kay ikaw ang among Ginoo nga maghatag og
panabang bisan pa financially, physically, morally, o spiritually. Yes, Lord. Amo pong giampo Ginoo si Brother Jefferson nga unta sab siya Ginoo makakita usab siya og trabaho. Mao sab si Sister Kimberly Halasan among giampo na siya mahimo Ginoo nga makabaton sa paglaom sa paglig-on sa iyahang espirituhanon nga kinabuhi. Yes, Lord. Tabangi Ginoo ang among makaigsuonan, amo ang mga televiewers karong taknaa. Yes, Lord. Panalangin ni sila kung unsa man ang ilang mga suliran Ginoo. Hinaot nga ikaw magaduaw o makatabang kanila. Yes, Lord. Salamat Ginoo, ikaw sa mga panalangin sa tanan namo nga mga kaigsuonan nga naa magtrabaho sa gawas sa nasod ug Yes, ang among mga kaigsuonan nga anaa sa layo nga mga dapit hinaot Ginoo nga ikaw magaduaw kanila dinhi patagna. Salamat sa imong pagpatalingog sa imong pagampo. Amo ning gisalig ang tanan lauman namo nga madawat pinaagi sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus sa among manluluwas. Amen. Daghan salamat Pastor no. And mga kapaglaom, dili ginato kalimtan nga ang pag-ampo kanunay nato tungod kay mao kana ang ato ang communication ngadto sa Ginoo. Kay sa pag-ampo wala ka nag-inusara. Desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies coldly before you casts a shadow you cannot overcome. Just when you thought you'd had it all together, you knew every verse to get you through. But this time the sorrow broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do. When answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Yes, mga kapaglaom no, aniya na po kita sa paghatag tambag suliran. Dili lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kabatanon nga Pinay ug nakabanako og foreigner. Kabalo ko nga aduna na jud mi mga kalahian, labi na sa kultura, pero ako gihapon siya gidawat ug gihigugma. Karon nga nag-uban na mi sa isa ka balay, wa jud siya'y pakialam, labay dinhi, labay dito. In short, unorganized kayo siya. Actually, gikapoy na kog adjust aning iyang batasan. Unsa may angay na ko buhaton aning akong bana. Tambagi daw ko ninyo. Diba? I-organize imong bana, charot. Organize. Diba? Mga kapaglakom, maniya na po kita, no? Og full force kita. Pero, special karon kay ba si UP naman lang yun ang mupadulungay sa amo ang status ani kimo inter magid daw kuno siya, maminaw sa lang daw kuno siya. Ang mga karon sa tugtambag organize da. Organize da ha, organize da. Di ba si Bing og si Jim isaw na lang daw nilang tubag, so si Bing na lang. Dayon si Awing, then si Pastor. So ba unsay atong tambag ihatag na to ani Bing, unsa daw ninyo pagka-organize? Kanang kami nyoon jud musulod ka kami nyoon nadji challenges. Correct. Isa sa mga challenges ana nadji mga changes sa inyong kinabuhi. Mag-adjust mo diri dito, walay kahumanan ng adjustment. Correct. Og never get tired sa pag-adjust. Ana siya gikapoy na daw siya. Ayo pag kapoy-kapoy, walay kapoy-kapoy. Gani. Gugma man. In homemaking manggod na nadji kalainan kagikan kay mo sa laing nga pamilya. Correct. Tuloy imong bana. Nakinani, this is how we do it. This is how we should go further sa atong relationship. And ang love man good, na yun ay accompany yun na siya changes. Change is love. Correct. So, kana nga change imo nang dawaton magamay or madako. Kay diha makita nimo ang tinud-an jud nga gugma. Correct. Mag-change siya sa ginagmay o dinagko. Diba? It goes with compromise. Yup, diba yup? Ato siya UP, adjust. Yes. Oo, diba? Daw biwing, yun sa kag-organize ni Grace. Out sa ba? Ako, organize kay ko sa balay. Plaster, gina. Si YP, ganahan na siya kay organize man ko. Di ko gusto kalat. Di ko gusto kalat. Ginanan, plaster gina. Kay naman ta sa trabaho nga mga pisa nga gagmay kayo. So ang ako ang advice mo, lain mo kultura. Isa sa na nga problema. Unya, pasalamat ka kay maura po na nga problema ang imuha. Ang uban, nagkupag problema. Labaw para sa imuha problema. Kana lang, disorganized lang siya. Pero pwede man siguro na maistorya ni mga langga. Kanang tabangi po ko, keep this one. Do not kalat anywhere. Because English. Because you will kalat the relationship. Because if you kalat the things anywhere, you kalat the relationship to me. So English to. So kinahanglan nga imo lang siyang istoryahon, dili kay istoryahon nimo. Dili niya kay pasagdan nimo kay mutuman man ako. Kung gihigugma ka niya, mutuman na oy. Bitaw. Ingno nimo, if you love me, keep my commandment. Ayon. Okay. Diba? Dili lang si God, nag-ingon na pati siya. Diba? This is the house commandment. Diba? Makarelate akong bana, ani. Diba? Pastor, unsaon pitambag itong mahatag, Pastor. Ingon si Ping, hinahinay og change. Communicate. Pastor, unsaon yun ni Pastor? Tambag sa Pastor. Okay. Ang kining iyang problema simple ra kay ni itapan nimo sa uban nga mga problema sa magtiayo. Tinuod. Kay kana ramang iyang problema disorganized kuno. Dali lang kayo na siya kay ang iyaha ani murag gikapoy na siguro iyaha manggong ingon din nga gikapoy na siya. Kapoy na sa panlipyo sa siguro. Adjust. Tingali sama sa giingon ni Sir Awing nga kining tudloan niya. Siguro gitudloan na niya pero dili gyud maminaw mo nang gikapoy na siya. Ang maayo niyang buhaton ini
himo siya o mga pamaagi. So, mga Ingon pamaagi, nga Pastor. ang magtiayon nagabase sa gugma. Ang gugma, mapailobon, malahotayon. Lahotay lang yun. Oh, lahotay. Unya, ang mga pamaagi nga akong i-suggest sa imo nga sister, nga kung ang iyahang problema gud ani kay kalat-kalat kuno bisang asa lang. Ang imong buhaton siguro din sa inyong balay magbutang ka og daghang basket. Dito sa inyo basket. isiyat man dito. Wala gyud kalat mahitabo. So kana siya uban sa pag-ampo. Mag-ampo ka sa Ginoo nga tabangan ka nga madawat nimo ni sa imong giingon dinhi, gidawat man nimo og imong gihigugma. Acceptance mao gina ang kinini ang number one solution sa tanang problema. Acceptance. Di ba? Acceptance, communicate, no? Daghang salamat, Pastor ba? Pero bitaw kung ano ni mo kultura manggod po na, no? It's a cultural thing pod kinabe sila gi-accept niya. Katong giingon niya nga iyang gidawat, apilon siguro nimo na siyang inana iyahang personality. At the same time, like you said, nothing beats when you talk. Yeah. Di ba? Istorya gyud ta. Kaysa naman pod kanang basig di na kay siya gikapoy na po na imong bana nga sige lang kag kuan sa iya ha, yaw sa iya ha. Istorya lang mo kay I'm pretty sure mausab ra gyud na sa pag-iingon pa ni Bingbing kay it's everyday adjustment gyud na siya. Di ba? Daghang salamat sa imong pag-share sa ato sa imong problema sa atong letter sender. No, we hope na imong bana kay New Year ingon nimo siya lambing-lambingin mo ni. Yes. Solusyon po nimo be. Nga magtabang-tabang sa di ba man? Love, di ba? Inana. Diba? Or give and take, diba? If you love me, give my commandments, take it daw. Yung panewing. Diba? So, and please do not forget to pray. Keep God at the center of your relationship. Kay nothing really is impossible with prayer. Parihas sa ginabuhat sa among mga boys. Giving ba? Kay last Christmas, na sila gihimo nga gift giving. Ato ning tanawon. Yes, ato nakita atong mga boys no dili lang sa kamera ni sila gagunit nang hatag pud sila. Dili lang man to boys, napoy girls. Girls napoy girls. And ato pasalamatan si Mr. and Mrs. Camarillo. Camarillo. Thank you so much. Family. Sanis family, thank you so much sa atong mga boys pod and kang EG na si EG naguban. And karon mga kapaglaom tungod kay special nga adlaw karon. And Charm and Andrew. Charm. Nakadiya sa US karon tungod kay muglit sa Taguna. Yes! Happy birthday, Charm! Happy birthday, Charm! And karon do namin surprise nga karon ni kabuntagon Nay gusto mo. Mo ani diri sa tubangan nay gusto ka mo great sa imo. Because it's your special day. Magsibog-sibog ta diri kamay. Ni sayo jud silang mata. Ni sayo silang mata, Charm, kay mo great sa imo ha. Ba? Okay na. Karong si Manaha ba kay kuan ba kana daghang birthday no mga big time si Sir Rex. Sir Rex Gonzaga, happy birthday. Happy birthday Sir Rex. Then si Charmy, di ba? Then si Pastor Jandi. And karon ay cake, happy birthday. Happy birthday. Nagi mong family. Kita lingkod kuya. Si okay, na si John. Taro nga John. Nasi engineer. Nasi engineer si Mama sama. Ma'am,
Kung sa atong message kang Charmy, daghang kaing salamat pagbanang diri ha. Oh. Charm, happy birthday. Salamat kay sa Ginoo nga gihatag kaniya kanamo nga mahimong usa sa among mga anak. You made our life complete. Teary eye si mother. Kay si Charmy, inyong kinamagulangan ba? Ayun, si Kuya. Si Col, ikaw, Col. Sige, Col. Ay, Charm. Happy birthday, Charm. Ay, naot nga nakasama yung lawas karon. Pasalamat na sa Ginoo. Salamat kayo nga sa kanunay ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Wow. How about June? Engineer. Diba? Sige, nagdala cake. Pinakanta na yung greeting. Ako. Pinakanta na yung greeting. Sige. Happy birthday sa akong ating pinakakusgan sa among pamilya. Thank you te sa imong existence sa dere. Ma'am Angel. Yes. Si Yup, si Bing, si Pete, si Jemel, si Daryl, si Lovely, Technical Boys, tanan dire. Tibuok puwersa sa Panimbaya, Charm. Happy birthday, nalipay migda ko nga ang atong suporta, ang atong muto sa EY department nga padayon sa kada sigon. Nagapadayon bisan na anak kasagawa sa nasod. Nga tagaan kag maing panglawas, more blessing, happy ni Andro and naana na isulod di Muntian, mabutangan ang tanan Charm. Pray na to. No pressure na pero I hope nga naana para nanay apo si ate na pud nga lain. Ba, kay para happy birthday. And sa EY, sa EY sige. department Charm, in behalf sa EY department sa North Central Mindanao Conference, sa atong bago nga youth director Pastor Tidi Baang, happy birthday. Muna itong sa nag-photoshoot si Ate Charm, kita ko sa Facebook. Yes. Makalignaw ko si Ate Charm. Dagan. Ba? Pre-birthday photoshoot dito siya. Correct. Dili pa ang kinamanghuran ni Charm. Yes. Kinakusgan nga pag umangkon sa nadire. Ato po ipa-message ang iyahang... iyahang kinamanghuran. Sige, kinamanghuran. Sige, go. Ba? Sige. Birthday ate. Unsay mo message siya kang wala hila kay Charm ha. Sige. Sige, ginawanin mo sa imong ate. Laag. Laag daw. Diba? Okay. Diba? So, Charmy, happy birthday again. May God bless you more sa inyong panag-uban po din ha. And keep safe. Si Sir Rix po, happy birthday. Yes. And akong sister, Jeneline Indino Bibato, happy birthday. So, tanan nga nag-birthday karon. Kantahan na Happy birthday. And Lusa. Ay, yung mama mag-blow. Manganta sa ta. Sige. Ready? Go. Happy birthday to you. Okay, si ate yun. Si ate. Yes. Wow. Happy birthday, John. Happy birthday. Happy birthday. And karon, mato ta sa greetings. Greetings. Yes. Ayaw lang mawa kay birthday ni Greet Charm. na mo ang taga Sigpao Church gikan kay Mikmik Mantos. O Chibert hala at the same time Uncle Tony, daghan kay salamat sa pagtan-aw sugod sa harana padulong sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Happy Sabbath dinha sa imuha. And of course, ako ang mga kauban, Millard, Jonard, Tora di akong kamera do di ay John. Hi, salamat Bimbo, Claribert and Lai, Jonard. Daghang kay salamat sa atong pag-chat no, pagtanaw sa ato ang programa karon. Happy birthday, Charm. And happy Sabbath and birthday, belated birthday greetings no sa among kinakusgan nga sponsor diri sa among programa, Sir Rex and Ma'am Jessica Gonzaga. Happy birthday, sir! And happy viewing dahil kang Pastor Bong Diasis Gatanaw siya sa Tua. Yes. Hello, Pastor! Ano siya, happy Sabbath sa mga taga Isabel District Fellowship karon sa Iglesia sa Tubod. Ang venue sa covered court sa Barangay Tubod. Social kini nga fellowship kay katapusan na lang kinis na lang kini nga hinuusa nga fellowship tungod kay mag-clustering na ta sa atong distrito. Magkita-kita ta dito karon. Happy Sabbath sa tanan. And nag-greet si Ma'am atong First Lady ba?
Okay. Si Mamayka, iyang i-greet ang taga, asa to dyan di? Sigpaw. Sigpaw Church, na sila ganina. Nabasa na to. Nabasa na? Okay. Hello, Kang Kuya Madubli. Yul. Happy viewing. Madubli. See you soon, Kuya Yul. Yes. And Happy New Year, Ate Grace and Direct Echo Filomeno, no? And ako pong i-greet si Sir Japheth Labadan. Yes, sa Ma'am Buaya Church. Nakita mi gahapon na siya kapananaw na siya panimbaya. And mga kapargalaom, thank you so much for being with us, no? Sa karong kabuntagon. And unsa man, okay. So, mga kapaglaom, another episode na po ng nahuman. And ano po tayo i-expect next Sabbath? Another very, very special episode ang among giandam para lang gid sa inyo, no? Nga aron makatabang ka nato sa ato ang spiritual growth. We love you so much sa atong mga viewers and sa atong mga sponsors. Ate Lovely, Kuya Christian, Darrell, Ate Charm, Kuya Andrew. Once again, happy birthday Ate Charm and happy birthday Sir Rix Gonzaga. And to Ma'am Jessica, good morning and happy Sabbath. Mga kapaglaom, atong ang kuna ng grasya himaya nga sa langit kanato tigas. Yes, so ako pasalamatan ang Pamisa Family. Thank you ko ite sa inyong pag-anhi karon ng kabutagon. Batiyaw gipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tugburan naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Musakop ti ang paglaom adunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Only one earth, live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Hi, Kang see you. Mami and Daddy. Hi, Mami and Daddy, Mama and Papa. Papa na.